Migawas nga mananaog ang napatay nga si Lupisay na Mayor Michael Gutierrez si Vice Gobernador sa lalawigan sa Misamis Occidental. Sa gipahigayon nga Proclamation of Winner, si Gutierrez ang nakakuha og 202,431 nga butos batok sa makaatbang nini nga sila si Richard Kuting Centeno nga doon na lamay kapin sa 90,000 butos ug Alfredo Cunol nga doon ay kapin sa 6,000 butos. Gipadayag ni Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravelo nga ang mga buto nga nakuha ni Gutierrez gikonsidera nga mapuntang ngadto sa asawa nini nga si Rowena Wing Gutierrez mi substitute human mamatay sa hospital sa kauluhan pipila ka adlaw human nga maigo sa sniper shot niadtong Disyembre 22 tuig 2021 sa Tangub City si Mayor Michael Gutierrez. Sa interview, nagpasalamat si Wing Gutierrez sa tanang mga misuporta kaniya panahon sa kampanya ilabi na sa panahon nga nakabsan sa iyang kinabuhi ang iyang bana. Saysay niini nga emosyonal siya tungod kay nasayod siya nga ang pagka-vice gobernador alang unta kini siyang bana nga namatay tungod sa pagpusil sa giingong sniper. Iyang gidugang nga madahom sa katawhan ang maayong pagserbisyo gikan kaniya sa panahon nga formal na kini nga makalingkod isip vice gobernador. Samtang anak usab ni Mayor Gutierrez nga si Andrea Pinky Gutierrez bidaog usab pagkamayor sa lungsod sa Lupisay na nga nakakuha og 9,322 butos batok sa kaatbang nini nga si Rachel Micarandayo nga doon nalay 5,339 butos. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.